imong isa-isa di atong anak ka intaw nga kung kuwang intawon to. Tapos wa pa jud mauli. Mauli na pud turo maghilak-hilak mo ra ba dili ang sakit. Paita jud anong nataa. Tabang-tabang pa na siya nga rin ako diri. Di na lang siya masikiglaag kay uli maghilak-hilak man. Hindi ba taasa na pong kaani ron? Adik ko, wala adik daw. Ulit ba? Oy! Ha! Agi na. Sa taon imong kaoy? Kapay puro sangkos kuto-kuto. Pag umingipalit mama o papa, ulit kayo. Pura ginomot sa pungkon. Taya rin. Saan ang baba ni mo tulungan na eh? Hello? Ay, ikaw ba? Ulit ito eh. Ikaw nagbawa mong kapati mga na ito. Pati yung bukong Kami una rin ginawa eh. awa. Ulot. Nung saan ba? Baba niya! Di ba niya? Baba niya! Isulot tinggal sa ako ron. Baba niya! Sabi, isulot sa ako? Isulot sa ako? Isulot sa ako? Oh. La! La! Unsa ka? Awe ko dito ay. Di ba giinan ko nga sigsura ng mga silingan? Ang awan na unsa nagkama ni mo ron? Apit ko niya yung bagay. Ingon ba yung uyo? Gamay ko yung kutikin. Sayangan. Ato ay tao. Pila ka ba? Two. Ay pagsunod ha din ka karon Ma. na. Malitikuan niya TV ulot na. Asa man yung mga tao dire? Sados ba? Yusan niyo ko anak. Nga limala mo ha, yusan ninyo. Sige ha, niya bugol-bugol ako mga anak. Wala. Sados ko na. Yusan mo ha. Hindi man dyan na. Ano di mo? Ngayon? Asa mo yung dapit? Ano ay? Biskot. Ah, lapitan. Ay. Ako. Aga. Tumawit lalo nung. Hoy! Kau mo nagbugal-bugal sa kong anak? Ha? Ingon siya, gibole ko dire. Kamu man ko nanduha. Busy kami sa cellphone. Nag-edit video. Hindi mo ko itis buwak kang mong channel daw. Eko siya. May ko yung kutikin. Naapit mo ko yung baga niya. Ingon sila, gamay kagpatitin. Nabuang Pestino. Pahipahulag daw. Ingon sila, gamay kagpatitin. Tinuan man na ako sa komunika. Tinuan. Makita kayo ha? Makita kayo na. Gamay mamaya. Paulit dyan. Paulit. Na, paulit. Mama. Oy. Naon ka? Away ko nito ay mama po siya. Diyak ako mama. Dada, doon to kisa mag-away mo ba? Ano ay? Kani mga tambay niya? Mama po. Diyak ko mama. Ayaw ko mama. Oo nga po na, suryahan mo pod. Yang ujud niyo. Ato. Oh, ang-away. Ato nga. May kunuto ni mo. Ay, gani. Asa man ka nanduha ka na? Oo. Mag-away na mo. Ingon dia. Gamay ko yung kutitin. Yapit ko yung bagal niya. Ay, nabati niya ako. Wata ko na kay. Ako ang diskarte ya. Wata ko dia. Ako. Dapat ate. Ha? Kamay ang duha na. Away na sa akong mangod. Away pa yun. Unsa naman tao. Bang mo tuloy mo? Ha? Kasus Postino? Ah, busina. Anak, sus. Suor lagi balik. Nga nag-away. May paano mo sa pa. Tapla pa may may boto inyo nag-away. Wa may mga away. Siya may tagtabi sa may sabi niya yan ni mo day. Hanan niyo nag-isungog ang gamay pututin. Gamay. Imo mong mama may resulti mismo. Gamay tinuod na gamay patuti. Sa tore ka rin Kako mo. na dila na, butang dila na. No, ay. Gamay buday ka buday tutin. Kana uli sa tayo. Oh, bawata ko ta. Ito. Muna dia. Ma! Saan mo anak dito eh? Taka-taka istorya itong mga tambay dito. Palaban sa mo? Oh! Ninglaban sa ka. Ando na ko dito. Kung
akong yagi. Tinuod mo yung gamay ka ng patuti. Agalan! Tinuod ka ng gamay patuti. Naglaban ka. Naglaban ka, anak. Ikaw mo ba?